Hello, good morning mga kalanog. Udto na day ko no, na ini tubag to sa sulod. Kumusta kayong tanan mga inigugma mag-igsunan, mga supporter. Diyan po sa USA, kumusta po Sir Roy Rosiro. Maraming salamat po sa walang sawang suporta nitong ating munting channel, orig sa Apalanog, sa Gugma sa Diyos. Ngayon po ay araw ng Miyerkules. Happy midweek sa lahat nating mga kapatid, mga Tagalog, hindi makaunawa ng Bisaya. Happy midweek po sa atong tanan nga mga kaigsunan nga mga pure Bisaya. So, kumusta kanyong tanan mga igsuon? Salamat sa inyong pag-support din atong YouTube channel, pobreng channel, Rex pa. So, niyata magpasalamat sa unas tanan sa atong Ginoo. Nga maoy atong great provider sa tanan, may panglawas sa atong naangkon kinabuhi. Salamat pud kaayo sa Ginoo sa atong mga kaparintihan nga gibubuan sa mga panalangin. Salamat po sa inyong pag-anhi dinhi atong milabayng Sabado atong mga igsuon gikan diya sa Mati sa Marayag. So tingali karon mga katapos ang Sabado, mag-uban-uban na punta diha tungod kay dili pa gyud motugot ang panahon kay ni apatay giatiman. Murag sugo pod sa panahon mga kalanog. So maghisgot-hisgot tag makadyot ining atong gamay nga panahon sa ato nga channel. So kining mga RCC, mga kalanog ug uban pa nga mga pundok nga wala kayo mo focus sa Biblia. So ang ilang mga pangutana sa panahon ko na sa mga apostoles, na ba kuno nagbiking-biking kuno Biblia? So mga kalanog, murag simple ra gyud kaayo nga argumento agig palusot nga dili gyud kuno lig-on ang Bible alone matod pa sa atong igsuon nga bag-o lang nga nibiya ug nahimo na rong ug sa sinultian pa sa uban nahimo nang mangtas nga bakakon. Ingon pa niya sa iyang reels nga ang pagtuo nga Bible alone huyang kuno. Manato ning gitubag nga huyang gyud alang sa mga tawo nga wala kay mo sa Biblia. Unsaon man resulta ni sa ilang pag-claim nga ang Biblia kuno produkto ro kuno sa ilang iglesia. So muna nga nagpasabot nga wala pa Biblia, naguna na sila. So muna nga para nila huyang gyud ang Biblia mga kalanog tungod kay ang Biblia ila raman kunong produkto. So ang nahitabo nila mga kalanog mauni. Kung ato gyud tutukang maayo kanang kuan ba night ba nga pagblansi. Ang nahitabo kung baga natas terminal, mabiyahe ta sa atong destinasyon, kini matawhan na mura nig mga dispatcher sige singgit og langit. Unya ang nahitabo, ang ilang gisinggitan pasakyan sa sakyanan nga nindot nga mao ang Biblia. Moadto gyud langit kay na may giya. Kay ingon ang Mateo 7:21 dili ang tanan ko nako Ginoo makasulod sa gingarit sa langit kundi katulad man nagtumas kabuton sa aman sa nga tuas langit. So ang pagtumas kabuton sa aman nga tuas langit dili diya sa iglesia nga way Biblia. Asa man dinhi sa nay Biblia kay ang Biblia mo'y nagtug-an si Kristo mismo. Wa pa makatukod nya sila nagtukod na kay si Kristo na mas Biblia nagtukod og iglesia nya sila wa pay Biblia nagtukod na sa ato pa nagbutbuot ra sila moras lag dispatcher. So paglargas sa sakinan padulong sa langit nga mao ang Biblia mohatod ngadto sa langit kay ingon ang ikadong Timoteo 3:15 nga sukad sa imong pagkabata ikaw nasayod na og nahibalo na nga ang balaang kasulatan may gahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo ni Kristo. So ang Biblia may nagsulti nga nay Kristo. Diya sa 1:5:39 mga kalanog, si Kristo mismo nagsulti nga kamo nagsusis kasulatan kay pinaagi niya nasayod kamo nga makabaton kamo kinabuhing walay katapusan. Ngani kining Biblia dili kay ang simbahan, dili kay ang iglesia. Kamo na bisag unsaon pa ninyo pangugat mga RCC uban pa mga pundok nga ang inyong iglesia mo tinuod kay mabasa ang pangalan, dili gid na tinuod. Nga naman, kay wa may mabasa sa Biblia, ato man mabasa sa dili Biblia. Nya mangutana na pod sila makalanog nga ang SDA mabasa ba sa Biblia. Wala man ta mag-ingon nga ang atong SDA or Seventh-day Adventist Church mabasa gyud sa Biblia. Pero kung imog yung sabton makasabot ka, mabasa gyud ni sa Biblia. Kay si Kristo dili man siya Adventist. So niya pagka-Adventist nga siya man mo'y gihulat, gipaabot. Unang Timoteo 6,
versikulo 14, siya mo'y atong gipaabot. Ang Adventist naghulat. So ang mga katawhan mao ning church naghulat sa pagpadayag ni Kristo, kaduhan niyang pag-anhi. Muna ang Seventh Day mabasa na sa Biblia. Ang Adventist dili kay katawhan unya ug ang tag-is katawhan nga mo si Kristo. So mo ni makalanog nga ang ilang rason nga napakaroon nagsipit-sipit Biblia sa una. Pila kinala magsipit og Biblia ang mga apostoles uban kang Kristo, kay si Kristo mismo niingon na isulat na Mateo 4:4 na may nasulat, pero kay mga bright man sila ilan ang memorya. Bright ba tinod? Bright. Oy, kay bright good ang Dios. 32:13 sa Job, ang Dios mo ay labing maalamon. Una kini sila nagpakamaalamon ni sila pero dili ni iya sa Ginoo. Aman, wala man sa Biblia. Santiago 3:15. Kamali mga kalanog, mahinaot ko ning gamay tong video, masabtan na to nga ang tinud-anay gyud nga pundasyon sa kaluwasan naa gyud sa balang kasulatan. Ayaw gyud magtuo ana ingon nga ang Biblia ilang produkto. Nya moingon nga naghandom kaluwasan unya dili mo subay sa Biblia, wala gina. Unang og sa pa X na siya. God bless sa atong tanan og mahinaot ko nga naa sa may panlawas tanan ako mga supporters. Kini si Rex Apa, magingon daghang salamat sa inyong pag-support nining maong channel. Bye-bye.